85.3 FM. 85.3. Napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat ng pumuwi sa kalangitan. Lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat ng mga palakpak sa kalangitan, lahat
tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko ganam. Apan ayaw kabalaga ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuon siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balahang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahalaw ang tanan, bisang kalibutan, mahalaw sa laman. Kanatagtanan ng ison. Ang magpapili ang pulong Adlaw karon nga Sabado, Pinsan 5 sa Abril. Wow. Dili mausap Ato may nagdungan mga ison, grabe gid kapaspas ang panahon. Muna nga, kung ang tao kanunay nagkagpas sa panahon, hindi ka kapas sa panahon, sige rin yung kasunod. Usahay ang tao mga kaisunan, kanunay maningkamot, na makauna sa oras o panahon, pero kanon nalagay ko maunay. Sa ngalan sa tabi nga langdon nga Diyos, sa tibok persa sa kalangitan, butang sa ngalan no sa may station manager, katapusan, Reverend Gideon Maglayo, sa ngalan no sa General Station Manager, tanan Reverend K. Brian Magkasaol, bisang anak niya sa mga higala, yung mga amigo, mga kaisunan, din sa Facebook Live, din sa social media, o sa FM radio sa 95.3 sa Dayaw sa inyong mga radio, o sa kinatibukan mga kaisunan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ilabi na sa laing mga nasod mga ison, sa nagkalaing-laing mga nasod, o sa atong mga kahikalaan nga mga OFW, nanipalad para sa kaayuhan sa ilang paninanglan o sa ilang matang pamilya mga ison. Ato pasalamatan ng Ginoo nga siya mo'y naguban ka nato, siya mo'y nakatiman ka nato, siya usab na protection ka nato, o nagbantay labi na sa atong pag-travel, muna nga atong makita sa mga social media, even sa Negros Oriental, halos kada simana doon nagawin mga aksidente, doon ay mga madisgrasya sa mga area exon. Kanya doon ay mga sugilanon hapit na manggod Bernes Santo. Ikaw o ako mga kaisunan walay kalambigitan ang adlaw sa gitawag na Bernes Santo sa imong kinabuhi mga disgrasya. Dapat ikaw o ako na hibalo sa tinudanay nga nito nga na idiyas pagpangalagan sa Ginoo. Muna nga ato karon nga topic maigsoon nahibaluan. O ang ato nga tema maigsoon ilanan sa tao adunay nahibaluan. Ato lang masayran o mahibalan ang mga pangutana sa atong kinabuhi maigsoon unsay naka-disprinsya so sa kataong adunay nahibaluan o unsay kalainan sa tao nga walay nahibaluan. Pag-ambot igsoon labi gamanan o mahigugmaon ka ng Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkamayo, salamat o Diyos sa imong pag-iguban, salamat o Diyos sa imong pag-ampay amping, salamat o Diyos sa imong pag-atiman sa tulunan mo ka mga anak, sa kumugangan sa kong wife na nagkaroon sa PSA nasa Saudi Arabia. Salamat o Diyos padayon kang maguban ng magbantay sa iyang kinabuhi, labaw sa tanan sa iyang kauban o sa iyang mga agalon Diyos o sa tanan karon nga naminaw sa Saint FM ini mo madapit Lord, labaw sa tanan ng mga eksunan ini sa balok dapit sa Pilipigan nga pinanguluhan ni Pastora April Miakab Duran, bisan pa man ini mga tao aduna kami mga lakaw o Diyos alang sa imong kahimayaan o kaduglanan o Diyos, ikaw ang kikubuan ka na mo nga di niya imong presensya mo'y maguban kay mo ang gahon mo'y maglungkob sa mong kinabuhi labaw sa tanan sa maong
area nga among pag-atuan o Dios ikaw magaunag magulahi labaw sa tanan sa pagpasalamat sa mga dapit sa lugta sa imong alagad o Dios sa Bactor family sa mga tuko family amahan ikaw sa mag-supply sa ilang mga panginahanglan sa kinabuhi ni Pastora Linda o Dios uban sa iyang kapikas kinabuhi amahan kung sa tanang magkatauhan karon sa mga alagad nga nagaplano sa pag-travel o ikaw Diyos mag-isagnay sa matagos sa kumakinaboy labaw sa tanan sa mga motorcycle nga imong ipiyang tanan Lord ini mga tatnaa walay lain na mong ipasidunggan walay lain na mong ipasalamatan kundi ikaw o Diyos kaya ikaw mitagya sa mga kinabuhi salamat o Diyos imong pagkiguban ka kung adlaw ang ikaw nagauban sa imong ubos nga lagad kaya ikaw nagatipig kanon na sa mga kinabuhi labaw sa tanan din mga David Lord padayon ikaw nagsupply ka na Nabi sa kalansamahan sa nagsadios sa Espiritu Santo at tanang mag-ingon. Amen. Salamat sa Ginoong Mason. Medyo taas-taas naman ang oras. Labi na sa kinabuhi ni Brother Perlan. Tano, kumusta man Brother Perlan? Ay labi na sa imong mga pamilya o sa imong mga pagpanarbaho diya sa lumang. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo maguban, magaproteksyon, magabantay sa matapos sa kanato. Labi na sa kinabuhi ni Brother Jumar. Kabual Kalagaw diya sa Kayari o sa Pantaw 1 o Pantaw 2 mga igsoon ang atong mga follower o listener dito sa NFM diya sa social media o sa kinabuhi ni Ma'am Elsa Makay Sambila disipulo sa tanan nga mga Makay family diya sa Barangay Paleo o mga disipulo family o mga Sambilan family diya sa Paleo labi na diya sa Dapit sa Tuyupan mga igsoon usa sa ato ang viewer mga kaigsoon gikan sa Pamplona kahapon mga igsoon anya sa akong lantaw sa iya abin ako itagsa siya sa ako nga wife kay mamauman siya mga igsoon kana bitaw iyang bayhon abin ako anak ni Mama Linda niya ako sa giingnan mga kaigsoon kinsa day ngalan nimo kinsa day kay anak anya ako sige pangutana taga-asan man day mo sa taga Pamplona mi usan ni sa imo nga follower sa maong FM radio matod pa niya mga kaigsunan siya sa usa na kauban niya sa ako ang wife nga nakakaroon sa KSA sa usa ka agency diya sa Dumanguete City mga igsoon niya ado na mga sitwasyon mga kaigsunan diya sa Tanay City nga dunay baligyaanan diha nga dili day kakapwede nga makapunit direkta siyempre maiso na anad man ko niya naningalan lang ko mas iso na nagdala na yun ko o sunod lang ba kay namalit ko kung mga gamit sa bata short o bante may short para sa ako agad may mga bata mga kaisunan sa among may mga bata iya ko gibuya iya ko sa kiinan bawal na ini nga mahikap aning tinda ninyo dire mo din isa inyong palisiya sa kuan mangusir kasabaan man dumi iko di ba kaya akong gi-clarify kay naanan ba ko sa bisan unsa nga mga groserihan kusog na bitag ana mo na magpili nato na bayran although magkaisunan doon ay mga kamera although sila mga trabante siyempre ako sila may na magkabalota sa balaod ba sa palisiya nga ato ang giatuan nangayo siyempre may nangayo kong dispensya niya ito pasensya lang yun kay wala ko maanad sa maniining ang kahintang o na nga ikaw o ako dapat mahibalo ang tinuon nga ano na yung kahibalo mahibalo sa iyong trabaho diba mo dipinsa iyo sa pangisgan magkundi sa management sa iyo o na niyo sa kring area hadapin pwede rin yun makakuha pero di rin area ko nakasabot ako mga kaigsoon sa iyang ipasabot tungkol kay ang building daghang nag-occupy diha di ba? Nag-agency, nagkalaing mga negosyante, ulo nagkalaing mga palisiya na ilang gisod. Nakasabot ko ta. Unang ikaw o ako dapat pakasabot ta mga kaisod. So naman sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jomar Kabual Kalago. Good morning, Pastor Saf. God bless watching here. In Pantaw, mapinay kauban sa Bugoy. Juson Clean Kalago. Wow. Kumusta man ng mo diha, Brother Jomar? Ilabi na sa imo nga mga anak. Ulo makaisod na nato ni mga under kaniadto sa klase. O niya, nanon po ikaw galing ng pamilya.
Ako gikalipay may sunod, inubos nga lagan. Sa tanan nato nga na-under kani adto sa Negros Oriental State University. Ato akong ikalipay. Nagapundar ko mga panimalay. Doon na may pamilya, doon na may bana, doon na may mga asawa. Although sa atong estudyante diya sa dapit sa Pindoy, sa katrabante magkaisunan nagkita mi one time asa mami nagkita ato maigsoon diri sa Bais asa dumanggiti tingali to basta nalimot ko kanya kauban des diri dapit sa Bais maigsoon sa Nobo. One time ko na namili kong helmet mga kaisunan. Kanya ako siya kumusta man mo sa okay lang tayo sir. Kanya asa mo na karon katrabaho diha sa dapit sa Price Gas. Nakahinumdum ko magkaiksuno sa atong estudyante nga iyatang gihimo nga kana bitaw nga usa nga gidala diha sa ilang application mingtawag ang manager mismo diha sa Price Gas. Tapos siya gihingnan nga maibutag ma unsa may atong ikalagan isa imo na sig estudyante sir nya nalaingot di ko maisol kay dugay na biya nagkahuna-una ko mga estudyante ay ako adi nang under kani adto ma'am. Sa kumusta man naging ko sa estudyante nga na-apply diri. Ako sige nabutan na siya ma'am. Ayaw mo kabalaka anak. E-event sa klase at kanunay na sila nga mga butang. Nadawat sila mga ison tulo dahil sila kay estudyante diya sa Price Gas. Unang atong ipasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamaayo. O doon magkaisunan inyong kupos nga lagad kanunay ni na nagdasig even diya sa ministry, even din sa ministry. Pag-ipiyal sa Ginoo ka na ito. Doon na may mga kalisod, doon na may mga kawaladon, doon na may mga challenge, normal na naman yun. Bulak-bulak lang na sa itong pagpanaman sa Ginoo. Ang importante, ikaw ug ako, na ibalo nga doon na Ginoo. Kung ikaw ug ako, na ibalo nga doon na Ginoo, wow, just relaxation. Kaya dili ka pasagdan, dili ka niyabiyahan, dili ka niya pakulangan sa tanan ni mong biginan. Ikaw ug ako gipalangga sa itong Ginoo. Ano na yung mensahe si Sir Jason Marquez Canilas sa tanan mga Canilas, mga kaigsunan family o sa mga Marquez family. Good morning, Pastor. God bless, Pastor. Ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan. Wow! Muna inindot nga mga mensahe na ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan. Apan atong inunuman, kinsa may tinudanay nga panalanginan sa Diyos. Ikaw ug ako, kung imong tunan ang balang kasulatan, ang tinuod nga panalanginan sa Ginoo, malipayon kanunay matag adlaw. Ikaw ug ako ang panalangin maigsuon more than anything. Dili nimo ikakumpara sa bisan unsang butang sa kalibutan. Ang giginhawa, ang puso, ang maayong paglawas, ang proteksyon na ikaw ug ako gitipigan ug gibantayan sa atong Ginoo. Kini atong panginahanglan mga igsoon matag adlaw ato ug gining makit-an kung mahiri tag lawas. Mahiri tag sukad ba mga igsoon? Mahiri tag kahimtang. Una nga kapong adlaw mga kaigsunan tungod sa kainit gyud gikan sa dumangiti. Ang atong mga kaubanan mga kaigsunan na gaaw-tiking mga kaigsunan sa mga bag-o nga mga posisyon. Although mga kaigsunan dili bagyo dalim nga manarbaho ta, mga apply ta, siyempre nagkinahanglan ta sa para sa atong pamilya. Although doon ay mga panahon maigsuon nga medyo nasiparita sa Negros Oriental State University sa duha ka tuig from 2022 anya nining tuig 2025 sa bag-o nga university gipangita mi nga mga 40 ka pin o 40 mga kaigsunan nga mga faculty anya sa diha nga dunay requirements nga gipa-comply ang university wala mi ka-comply mura mi gimama sa pano mga kaigsunan nga wag galit iya diskarte sa kinabuhi mo natong atong mga panahon na naabot sikihor within 9 months. Pagbalik sa agtukod sa FM radio ning resign ko sa akong trabaho isip safety officer and timekeeper maisunan sa usa ka kompanya og nibalik ko part-time sa Negros Oriental State University every Saturday. Anya wala na ko daw mahama isuon sa bag-o sa mga presidente ipangita dayong tanan mga kaisunan. Anya
Ning abot ang panahon nga gipadimo sa mitanan mga igsoon. Kung atong imagine matur pa sa ako ang nahibalan, 4,000 ka-aplikan ang nakasulod, 100 plus lang. 40 sa faculty o niya 140 sa nagkalain-lain nga staff sa external campuses mga igsoon. Dili lalin. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo nining tanan. Sa akong pagbalik, isip nga magtutudlo sa maong nga university, atong buhaton ang tanan tutom sa atong makaya, ang atong mga estudyantehang, ano na sila'y magatunan. Dahil welcome sa ilang pagpanarbaho ato silang magiyahan. Dining maong nga dapit maigsoon, wala milain nga gidiskurso. Dili ang among title sa simbahan, dili karitula, dili sikta, kundi ang atong gipaabot sa atong mga kaigsunan, minsay sa Dios, magdala ka nato sa kadaugan sa kinabuhi. Mo'y magiya ka nato, mo'y mahatag ka nato paglaom sa panahon nga ikaw o ako wala na ipaglaom sa kalibutan. Kung ato makita sa social media, halos daghan kay maghiko, magbuo, mulayat sa building, mulayat sa kahoy, halos makita nato mga kaigsunan na mismo ang kaugalingon ilang abusaran. Di ba abusaran? Even gani sa matag adlaw ato magani ning pagkanon ating manon. Hinumdumi kon mahal nato ang Dios ating manaog talaga mismo ang imuhang gawas. Ayaw na siya gugaw-gawi. Kay gihimo ta sa Dios sa masayang damay. Meaning to say, balaan ng Dios. Kung balaan ang Dios, dapat maningkamo ta, ikaw ug ako mahimong balaan ato bangan sa Ginoo. Dapat ikaw ug ako mahibalo nini. Atong basahon ang kasulatan sa glitang atong oras karon, ilabi na sa atong mga kaigsunan. Ang Ginoo magauban ug magabantay sa atong pag-travel karon. Ang atong kaubanan diha sa Pilipinas ni panguluhan ni Pastor April Miakabturan. Although aduna sa messages nga gipabot diri kung madayon magyuta og adto sa lugta, although makaigsunan mo padayon ta sa atong commitment sa mga alagad sa Dios. Siyempre maigsunan aduna tayo mga invitation before ang maong Thanksgiving. Although last Saturday, wow, na-enjoy ang atong mga kaigsunan. Enjoy ang atong kinabuhi sa pagpanalangin. Inumdumi maigsunan Saturday, Sunday, maunay panahon maigsunan even sa imong pamilya. Imong ibanding imong pamilya diha sa pagsimba. Wow. Dapat ikaw papa, ikaw mama, ikaw mo'y mag-una sa simbahan. Dili ng mga anak. Hello. Ikaw o ako, kaduna na tayo pamilya, imong ipakita sa imong mga kabataan ang imong trabaho. Trabaho diya sa Ginoo. Mao nga mga pastor, mga pastora, akong gihangyo, ikaw o ako mo'y mag-una sa simbahan. Dili kay kita resige kali. Hello. Tinuod na. Mao na Ginoo mga kaigsunan sa balaod, even sa komunidad, daghan kay mga implementation, daghan kay mga balaod, igsoon. Pero ang kadalas balaod, wala nagtuman sa balaod nga ilang Ginoo. Pumalabot nga pinili ay sa giingon ko na, inubos nga lagad, piliha, usisaha, kulatesa, ang angayang takos sa paglala sa rinda sa pangagamanan. Ya dili lamang usik-usikan ang kaban sa panudlanan. Ikaw ug ako, kanang mga hinabang sa gobyerno, gikan na sa mga mag-uumama, gikan sa nato, gikan na sa atong mga kamot pag-ugman sa kaumahan. Mga buhis, mga taxes, mga baligya everyday nga atong gikumpra sa tindahan, hinumdumi kabahin kanyana. Lamang masuko ang pamalandungon tungod sa kakulang sa kahibalo, dapat mahibalo ka sa pagdala sa rinda sa panagamanan. Amen. Atong basahon ang kasulatan. Ang atong nga bersikulo mga kaigsunan dinhi sa ika-2 Korinto kapitulo 8 bersikulo 2. Kuni atong ning basahon tanan. Aron atong masayran kung unsa ang kahibalo ug wala kahibalo. Di ba sa imong trabaho ayaw kong ingna maigsuon sa imong pagpangatla?
apply, dapat kahibalo ka sa imong gi-applyan. Pag interview pa lamang, kunya wala ka kahibalo sa imong gi-applyan, na nakandaan o paganit ka kasulod og trabaho. How much more kung makatrabaho na ta? Mao nga daghang korupsyon. Daghan kay mga korupsyon karon. Mismo ikaw ug ako nakasita sinati ni even sa among kinabuhi. Pila ang among taxes? Kung manarbaho ka gobyerno maigsoon, pagkadako ang taxes. Pero okay lang. At least nakakontribute ta sa nagkinahanglan nini. Apan subok lang para malandungon kung maadto sa bulsa sa mga korupsyon. Mao nga ikaw ug ako sa tanan nga naminaw karon sa FM radio, dili man ni commercial kining FM radio, ato ra ning gi-relate diha sa pagpangalagad sa Ginoo na ikaw ug ako mahibalo sa tinud-anay nga kamaturan, kay ang kamaturan maghatag ka na itong kagawasan. Diba? Dawas nun ka sa imong tawhanon kinaihan. Ang tawhanon na itong emosyon kay mausahay madalaman ta. Mahibalo mga kaigsunan ko sa Ginoo kung sayo pong dili ba, kaya tinuhod ka sayo. Ang tinuyuan nga sayo kung ang pagkaklaroha. Amen ba? Atong basahon ang ika-2 Korinto Kapitulo 8, versikulo 2. Ilabi na sa itong mga pinalangga, mga follower o listener diha sa kagwe, sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig. O niya itong magkaigsunan, aduna na sila yung mga mensahe nga maghulat sila sa namunbon. Wow! Ang atong magkaigsunan maigsoon, ako ikalipay nga magbadasigon ta diha sa pagpangalagad, diha sa pagsunod sa pulong sa Dios, inyong uskalagad. Di pa sinati sa pagkamaayos Ginoo. Doon ay one time mga kaigsunan, marilit yun mga igsuon nga ringon kung walang-wala na talaga. One time mga igsuon, etong Friday, wala na ko ilaing pamaagi ko, ako na lamang withdrawon ang akong nabili nga 400 diha sa ATM. Kay kahapong adlaw take out na mong mga igsuon, siyempre maulo sa mga igsuon o musulot o meteo, dara ko'y mga baro, mga kaigsunan, mga gamit, o mga karaan na good kaayo. Pero okay lang mga kaigsunan, kay mga mag-require kapag magbarong bitanan. O niya, ako na yung gitray yun, o kay wala pa mag-umiswil yung mga igsunan, kay gitrabaho pa man. O niya, ako na yung gitray o salpak dito sa ATM. Pag-inquire na ako sa balance mga igsunan, wow, na 30,000, 31,000 nakasulog dito sa akong ATM. Nangangakong may suwa pa makuswildo. Tubag sa Panginoon. Palitan ko mga gamit sa akong pamilya, sa atong ginagmay nga mga obligasyon, atong kinahinayan. O anak lang din na mga kaigsunan. Ikaw o ako, kung na kay Ginoo, dili ka pakapsan sa imong Panginoon. Ako nga wife, may igsoon na nasa Saudi Arabia. Ikaw dugay-dugay pa man na imong sweldo, pero nagtuo kong adunay pamaagi ang Ginoo. O na nga dili ko na ako ikalimtan ang pagkamayos Ginoo. Inyong ubos nga lagad, triple ang pagkamayos sa Dios. Apan dinundumi, nag-agitag talisod. Nag-agitag grabing challenge nga muingon kita, talindanta sa katawan. Apan doon ay mga katawhan mas grabe pang luyar sa imong kinabuhi nga nakahibalo sa mensahe sa Dios. Ikaw ug ako ang tinud-anay nga nakahibalo sa mensahe sa Ginoo. Diha gud ka mahibalan sa imong pagka-loyalty sa alagad sa Ginoo. Muunong ka ba sa panahon sa kalisod? Or muunong ka lang sa panahon ng alagad sa Ginoo kabugan siya? Diha mahibalan o mahibalang ang tao muunong bakas mensahe sa Ginoo sa panahong walang-wala ka na. Atong basahan. Ingon diri sa ika-2 Korinto mga kaigsunan, Kapitulo 1 Korinto Kapitulo
8 bersikulo 2 maigsoon, gikinahanglan nga mahibalo gyud ang tao. Atong basahon maigsoon. Ingon ang 2 mga kaigsoonan. Ang tao nga naghuna-una nga may kahibalo siya. Di ba na ang tao nga dunay naghuna-una nga kahibalo siya, kahibalo gyud ko ani kaya gyud ako ni. Pero wa gyud siya kahibalo, kay naghuna-una naman siya nga kahibalo siya. Atong basahon maayo maigsoon. Ang tao nga naghuna-una lamang, it meaning to say, iya pa lang gihuna-una nga kahibalo siya, pero dili gyud sa kahibalo. Sa sinugdanan sa introduction maigsoon, niining atong gibasa, niingon ang usa, niingon ang Biblia, atong basahon, klarohon natin. Ingon diri, ang tao nga naghuna-una nga may kahibalo siya. Di ba? Sa pagkatinuod wala mahibalo sa angay niyang buhaton. Giklaro maigsuon nga ang tao nga naghuna-una lang nga nahibalo siya apan sa pagkatinuod wa gyud sa kahibalo sa angay niyang buhaton. Mao hinungdan nga ikaw ug ako sa wala pa ni bubuhata dapat kahibalo ka na. Amen. Sa imong desisyon sa kinabuhi, sa imong pinulungan sa imong sikatao, nahibalo ba ka nga masuko maguol siya nimo? Dapat imo nang huna-hunaon pag-ayo sa imong pagdesisyon, pagtalikod sa mga alagad sa Dios. Wala man ay problema ison, basta wala lay pagdaot nga ipabilin nimo sa mga kasimbahanan nga imong gitalikan. Hinumdumi ang mga alagad sa Dios sa bisan unsang kahimtang sitwasyon, nakasabot na sa mensahe Ginoo, mas more pa ng panalanginan, luyos sa pagsakripisyo. Amen ba? Si Jesus nga human sa iyang sakripisyo, bisa ka sa trono sa iyang amahan o naglingkod sa tuo sa trono sa Dios. Ang iyang sakripisyo sa kalibutan para pagluwas nimo, para pagluwas na ako, iya na to ki-enjoy sa kinabuhi. Ato na bang nabantayan nga even gisakit na si Jesus dito sa cross, nag-enjoy lang siya, diba? Sa mga problema sa pagpasa niya sa cross, wala niya gihimong problema. Even ang iyang inahan naghilak sa atubangan ni Jesus, giingnan niya, babae ayaw ko kilaki, hilaki hinuon ang imong kaugalingon o takos bakang angayan sa kaluwasan. Ikaw ug ako, huna-hunaon nato nga mahibalo ka o mahibalo ko nga mahimo na bagyutang takos sa kadaugan kaluwasan nga giandam sa Ginoo kanato. Base na una-una rata karon nga sigurado na tang maluwas. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Chasha Cleo Borja sa mga Borja family. Atong basahon og maayo kining bersikulo dinis 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 2. Nga ang usa ka tawo nga naghuna-una nga adunay kahibalo apan di ay wala siya mahibalo sa angay niyang buhaton. Matod pa sa atong university president sa kinatag-ang university sa Negros Oriental, kamong mga faculty, kamong magtutudlo, siyempre kanunay tang nangaliyas Ginoo, imo makong ipabalik isip magtutudlo sa akong university, wa ko magsalig sa akong kinahanglan. Nagsalig ko sa imong pagkamay, nagsalig ko sa imong kahibalo, kay kining tanan nga akong nahibaluan sa kalibutan gikan lang sa ninimo. Ako ning ampingan, ako ning titigan sulod sa akong kasing-kasing aron dili ko makasalamat o kanimo Dios. Wow, ikaw ug ako sa tanan namin now nining FM radio, manghinaot ang inyong ubos nga lagad, atong masayran ang lingtungan ay sa pulong kahibalo o pagkahibalo.
atong padayon sa pagbasa. Unya atong basahon ang kinatibuk-an ini kasaysayan sa Biblia. Dinhi sa kapitulo 8 sa mga Korinto. Matod pa dili, ang tao nga naghuna-una, wala pa na niya nahitabo, wala pa na niya nagbuhat, nahuna-una pa man siya. Di ba that is plano sa tao, apan wala pa mabuhat sa tao. Maumagani nga kung makiksulti kas imong isikataw, una-una pagayo. Kung doon na kay ikasaway, ayaw yun og sawaya dayon. Kay basig ikaw pa'y unang masaway. Kung mag-iubit ka, ayaw pang iubit. Ayaw pasipal ang imong isikataw. Higugma siya sama sa imong isip, sa imong kaugalingon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Lelane Arengado Abistano Candelario. Kumusta mo di Ate Lani? Frank, kumusta man si Manong Rani? Although magkaisunan. Si Day Elsie, si Pastora Elsie Candelario nakabisita dere. Siyempre iya kung nakita ang sitwasyon kahimtang nato dere. Kani ato maigsoon, ako mga kaigsoonan, ako maigsoon pursos mga igsoon. Matod pa nila nining maungay riha. Wa kita di kita mabuhi ining dapita. Piyor kabatuan, mga yuta, kaning yuta di na gyud mo tuno kani ato even sa akong kinabuhi. Wa may plano nga mabalik dire. Nagpundar ko kaugaling kong pamilya sa Manhuyon, kauban sa kumugangan karon nga ni at dining mao nga dapita. Wa ko'y plano nga mabalik. Nagpundar ko balay, tingali naas duha ka dool $500,000 ang among gasto ni atong panahon na. Hinay-hinay na na mo nga pagpaanin doon sa balay. Pag-abot sa bagyong Odit ang nabiling kalabira. Tanan na mo nga mga gamit nasa underground na ang gamay natabunan sa bato o mga bas. Why napunpun? Hatod karon mobalik ko dito sa blayan ang nabiling. Apan ako gipasalamatan ang Ginoo. Even din ng mga dapit kani ato murag gi-reject ni sa mga tao. Pero karon to God be the glory. Ini mo usahalan. Ipasin natin sa pagkamayos nito. Wata pagod ni, wata pasagdi. Kung imo masayran ang baongan dapit, wow, grabe pagkamayo ang Diyos. Salamat sa Ginoo sa akong mga igsoon diha sa pamilya ni Dong Premier. Labi na sa kinabuhi ni Dong Prani o ni Ate Lani o sa inyong duha ka mga anak. Kumusta man mo diha sa Cavite City o ni Nathan o ni Raymond o ni Titito o ilabi na sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario o sa inyo matapos sa kapamilya ang atong mga kaila diha. Although mga isunan sa 1998 niya ako na nagtrabaho o niya ako na sinati. Although ang atong history sa kinabuhi magsun ma-enjoy ramon ta sa atong pagkabatanon, atong mahuna-huna pa kani atong mga kaigsunan. Migsulot ta sa gitawag pakikirelasyon sa gitawag ko uyab-uyab. Siyempre wala magiging malilong ni ako mga igsoon. Although mga igsoon nandun naman ko yung mga sitwasyon nga sa atong pagkabatan o nakasinati ta siyempre undergrad ko kaniadto niya nakagrelasyon ta o professional. Video nahimo sa nako tong inspirasyon sa kinabuhi. Wala na ko to mahayi mga igsoon nga nung nakagrelasyon ko usa ka babae nga professional, dili lang nako i-mention. Niya usa ko ka undergrad may igsoon, napuno po pag-underestimate niya itong mga panahon na. Mao nga nakafocus ko may igsoon, mubalik ko sa Negros. Mutry ko eskwela sa college. Una nga, hantod mga igsoon, yatag sa Ginoo, hantod na parehas sa nasab ko sa usa ka babae nga kaniadto nga nakigrelasyon na imo na tong kabahin sa kinabuhi. Usa ka maestra kaniadto mga kaigsuonan hangtod na pareha na sa ko sa iyang kinabuhi. Kini tanan mga igsoon nga kasinabihan sa kinabuhi nato, wow, atong i-enjoy. Although mga kaigsuonan likayan lang yun nato ang pag-underestimate sa atong isikataw. Dili ta mo hukom sa kaugmaon sa imong silingan, sa kaugmaon sa imong igsoon,
sa kaugmaon sa uban, kay ang kaugmaon wala nimo nas Ginoo. Mao nga dapat ikaw ug ako mahibalo sa pamaagi sa Ginoo. Aron do na kay respeto sa imong silingan, sa imong igsoon, sa imong isig ka magtotoo, sa imong isig ka mga pastor, pastora. Nagkalain-lain mga sikta, nagkalain-lain mga denominasyon. Apan hinumdumi, wala na pundar ang denominasyon ni atong mga panahon na naana ang Biblia. Ikaw ug ako maisur, wala pa gani natukod ang kalibutan, hinumdumi, gipili na tanan. Mao nga ayaw i-underestimate ang imong isig ka tao. Ayaw i-underestimate ang imong silingan. Ayaw i-underestimate ang imong igsuon, kay ikaw ug ako wala ka kahibalo sa plano sa Ginoo. Sa imong isip ka tao, bisag unsa pa na siya kasipunon, bisag wa pa na siya grado, bisag wa pa na siya profesyon, kado na ba'y mga simbahan nga moingon nga ay wa man na sila angay ko, man na sila grado. Inumdumi ang edukasyon dinhi sa kalibutan. Apan kung ikaw o ako nahibalo sa pamaagi sa Ginoo, labaw pa kang professional. Hello, mga pastor, ayaw i-underestimate ang inyong kaugalingon. Ang tawag sa Ginoo mo'y sunda. Ayaw sunda ang isyos katilingpan. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Cueva Joseph sa mga Cuevas family. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Alejandro Cueva. Although magkaisunod doon ay mga Cuevas family diha sa Luno, Hibay City, Negros Oriental. Atong kaamigo kami atong mga ekson. Atong basahon pagbalik. Tanaw ra ko. Usa ka bersikulo dako kay nag-impact sa usa ka tawo. Kung ikaw ug ako naghuna-huna lamang ka, nga kahibalo ka, pero ang tinud-anay wag ka kahibalo, di gud ka mahibalo, di gud ka kahibalo. Iuna-una pa eh. Imagine, that is ambition. Wa pa na nahitabo sa imong kinabuhi. Sama lang ka nas pangandoy sa usa ka tawo nga wa gud nahitabo sa iyang kaugalingon. Amen ba? Mao nga ikaw ug ako i-clarify nga nahibalog ka aduna kay Ginoo. Dapat iklaro sa atong kinabuhi nga aduna kay Ginoo nga mo supply sa tanan nimong panginahanglan. Dapat ikaw ug ako nahibalo nga aduna gyud kay Ginoo nga dili mo talikod nimo. Baruge ang pini ang iyang mga mensahe, sulod sa imong kasing-kasing, sulod sa imong huna-una, anytime, anywhere, kauban nimo ang Ginoo. Kung kauban nimo ang Ginoo, walay ni bisan kinsa nga makapasipala sa imong kinabuhi. Amen ba? Kay ang mga tao sa kalibutan naglantaw ra binas imuhang hitsura, naglantaw ra binas imuhang pagkatao, hakining tawhana wa guni. Apan hinumdumi, wala ta masayod sa kasing-kasing o una-una sa tao, labaw sa tanan, una-una sa tong Ginoo, nga ikaw ug ako mas akong pabor ang usa ka tawo nga imo unyang gi-underestimate sa katilingban dinis kalibutan. Time will come ang tawo nga imong gi-underestimate, moabot ang panahon nga maupanay kamitom sa Ginoo nga makatabang sa imong panginahanglan. Amen ba? Mao nga ikaw bago dapat mahibalo nga doon nagkaikiya sa itong Ginoo. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Renato Saison from Pasay. Akong gipasalamatan, atong gipasalamatan ng Ginoo. Pinaagi sa FM radio, atong nahulubilo, atong nakaila ang mga alagad sa Dios gikan sa Pasay, sa mga Saison family, sa mga Baldodano family. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Rezi, kumusta pa mo diha sa Pasay? Pastor Renato Saison, good morning Pastor. Ang Ginoo mga panalangin sa mga alagad sa Dios, inyong ubos nga alagad, ubos nga amigo sa FM radio, nakahibalag ta
nagahimamata pinaagi ni ining mao nga programa mo ingon ko dili ni akong programa. Pinaagi ni ining programa nagibiyar sa Ginoo kanato. Di sa ko mo ingon kanako. Tanan nga atong nauptan sa kalibutan ayaw yung ang kuna. Amen ba? Ang importante makahibalo ta sa pinulungan, sa pamaagi sa Dios aron kitang tanan mahimuot ang Ginoo kanato. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Rokito, ni si Rokito Kongkong, sa tanan ng mga Kongkong family. First time ni nga nagwas sa atong programa. Ang atong oras karon maigsoon alas 6:17 na. Unya doon na may mga laka o mga kaisunan. Although mga kaisunan, dili lang gyud ko mo promise nga tanang panahon maka-live ta diri, tanang panahon maka-paabot ang mensahe dinhi sa FM radio sa atong mga follower ug listeners sa Sign FM 95.3. Kanunay nagsunod. Doon na tayo mga alagad sa Ginoo nga nagsunod, kanunay nag-abang sa atong programa nagipiyal sa Ginoo dinhi sa City of Balay. Although mga kaisunan doon naman tayo mga puluhatod karon, una nga itong mga kaisunan kanunay itong gidasip inyong ubos nga alagad isip nga gipiyalan sa Ginoo, pag-lead sa mga kasimbahanan, pag-lead sa mga katawhan, pabiling tang mapainobsanon atubangan sa atong isig katao, atubangan sa katilingman, labaw sa tanan atubangan sa Diyos. Dahil welcome ito boy lagad kaigsoon. Lamang ayaw lang pagdali. Dapat makahibalota sa sekreto o pamaagis Ginoo. Ang sekreto nga iuswag ka, magpabilin ka, mapaanobsanon sa kinabuhi. Kung doon naman kayo nakabot, kung doon naman kayo naabot, may magiging professional ka man, magiging teacher ka man, magiging pastor ka man, magiging leader ka man, mahimo man kang founder, magpabilin kang mapaanobsanon atubangan sa tao, labaw sa tanan atubangan sa Ginoo. Kaya ang Diyos di siya makapugong sa pagbugas panalangin gikan sa Diyos. Dili kaniya pasagdan. Even nining mao nga dapit. Doon na may mga sitwasyon na igsoon nga mahunong, doon ay mga sitwasyon nga mahunong tungod kay doon ay mga problema, doon ay mga hinungdan. Siyempre may igsoon ang mga gadget, doon na ay limitasyon. Apan walay limitasyon ang pamahangis sa Diyos. Ikaw o ako dapat mahibalo ni. Usa ka bersikulo nga atong gipaabot diining mao nga dapit, dako ning impact sa atong kinabuhi. Dapat mahibalo ka sa trabaho nga gipiyal sa Ginoo kanimo. Isip pastor, isip pastora, isip evangelist, isip magtutudlo, isip apostol. Usa ka bersikulo nga atong ipaabot nini mga tagna, hinumdumi, dako ning impact sa kinabuhi sa tao. Matud pa din sa atong gibasa nga ang usa ka tawo nga naghuna-una lamang nga siya nahibalo, apan ang tinun-anay wala di sa mahibalo. Dapat mahibalo ka, dili lamang sa una-una, dili lamang sa pinulungan nga ikaw ug ako Kristohanon atubangan sa mga tao. Dili lamang ibase sa simbahan, kay ang simbahan dili na magdala sa imong kaluwasan. Ang title sa simbahan dili na mo ibudala sa imong kaluwasan, kung dili ikaw ug ako nga nagsimba sa tinud-anay nga kamatuoran. Dapat mahibalo ta igsoon. Salamat sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino Magsonan from Davao City. Sa mga Florentino family diya sa Davao City, ang Ginoo magapanalangin. O niya itong mga panahonan matod pa sa iyang mensahe, basong mabalik ang lahi pastor uban ang tabang sa Ginoo. Inyong ubos nga laga padayon nga giblis sa Dios. O giblis na tas Ginoo sikat pa kaniadto.
tanan natong gipangaya sa Dios, tanan natong gipangalaya, hinumdumi dunay sekreto. Mao nga dunay mga sitwasyon o panahon mga igsuonan, dunay mga mangutan nato kung sa may sekreto gini mo, pastor. Unang-unang sekreto ang pagkamapainusanan og labaw sa tanan pagkamainabuon nato sa Ginoo. Dili lamang sa pagkamapainusanon sa imong sikataw, sekreto ang pagtawag sa Ginoo. Wala may nakahibalo, wa man kahibalo ang imong asawa, wa man kahibalo ang imong pamilya, wa man kahibalo ang kongregasyon, apan ang tinuod na alagad sa Dios nagampo sa kinasingkasing ikaw ug ang Dios. Lilo, hinungdan sa panahon sa sitwasyon nga dunay mga problema, ang tinuod na alagad sa Ginoo magpapili og dili maluka sa problema. Maunay pamahagi og sekreto sa usa ka alagad sa Ginoo. Mga pastor, mga pastora, dapat ikaw ug ako duna kay sekreto nga pamaagi nga wala kay malo even ang tibok katilingban sa imong kinabuhi. Even ang imong mga igsoon, mahibalo lamang na sila na ikaw ug ako nagpadayon sa tawag sa atong Ginoo. Time will come, ilip up ka, ituboy ka sa insakto o kitagal nga panahon, kay doon na kay gihimo nga kanunay nagsambit sa atong Ginoo. Sa kinabuhi ni Daniel, ila siya nakabuok nag-ampos si Daniel na usa. Hello. Si Joseph nag-inusara ning adto dito sa Ehipto, apan nahimo siyang inila. Gihimo siyang gobernador, gihimo siyang leader sa kinatibukan sa Ehipto. Ikaw ug ako alagad kas Ginoo, dapat na kay sekreto pamaagi nga wala sa ubang tao. Dili na sekreto, pastor, kay mo nang manang gisulti. Hinumdumi ang alagad sa Ginoo. Doon na sa ibuhaton para sa Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Adelfa Bersamira from Malabuyog, maigsoon sa Malabuyog ba na inyong pastora? Kumusta mga diha? Although si Pastor Gideon mga kaigsunan, by next month maigsoon mo bisita no sa Abdeni sa ikaduha nga celebration sa Shine FM 95.3. Although mga kaigsunan, atong mga panahon na last year, primero yun nga anniversary, medyo mga kaigsunan nata sa gitawag o nalagyod sa igo-igo lang pagpangandam. Although mga kaigsunan mo ito'y permire kong salary sa ako nga wife sa Saudi Arabia. In first salary mo igsoon, amo gitong gigamit, ato gitong gigamit tanan pagpangandam sa permirong pagpasalamat ining mga ikaduhang pagpasalamat. Wow! Giandam ng daan ang panalangin na walay igong kaangan magtawas ni ining mga dapit. Ikaw ug ako bisugod ka lang, asa kutob ang imong determinasyon diha sa pagpangalagan. Kanunay kang i-challenge, kanunay kang i-challenge apan diha sa mga challenges sa kinabuhi. Wow! Lunlong kalibay luyo sa mga pagsulay. Ang sekreto sa kinabuhi, pailo, pagpugong sa kaugalingon, pagpaubos sa katilingban, pagpaubos sa imong isikataw, ayaw pagpagarbon. Kung ikaw nakita ka sa imong kaugalingon nga taas ng level sa kinabuhi sa kalibutan. Kaya bisan usaw nato maigsoon, ikaw ug ako, ang tanan natong nautan dinis kalibutan, kining tanan gikan binis Ginoo. Salamat sa Ginoo. Dunay mga mensahe si Pastora Adelfa Bersamira
testimony Tumunoy Boal Cebu, Pastor. Good morning po sa inyong tanan diha, Pastor. Sa Boal maigsoon Tumunoy Boal. Sa tanan nga Tumunoy, taga Tumunoy Boal maigsoon. Ang Ginoo mag-uban kaninyo, ilabi na sa trabaho magibiyang sa Ginoo kaninyo. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo magsuplay sa tanan natong gikinahanglan. Kung nagtuo ko, naglaom ninyo mga dapit sa ikaduhang pagpasalamat. Wow! Ang kadagaya kabudan siya, giandaman dahil sa Diyos. Kung nasay, ang ibig mo po sa nalagan, dilita niya pakulangan sa bisan mo sa natong gikinan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario from Toklong, Cavite City. Ano na siya minsay, maayong buntag diha, Pastor Sam, o maayong buntag sa tanan viewer o listener sa Shine FM 95.3. May God bless sa inyong tanan. Hindi na magkapanalangin usap sa itong mga igsoon niya. Ilabi na sa itong mga igsoon na medyo naapag yun sa mga pagduha-duha niya sa pagpangalagan. Wala mag-igsoon na tayo, welcome. Ang Diyos adunay plano sa matag-usa kay ikaw ug ako mangalagad ng matinudanon at tabangan sa Ginoo. Ang Diyos adunay sa ipamagi aron ikaw ug ako mahimong himpit ug mahimong matinudanon sa pagserbisyo sa tawag sa atong Ginoo. Matag-usa ka nato nagkalaylay kasinatian sa kinabuhi. Kanang naabot nato ni sa atong kinabuhi aron ikaw ug ako mahimong himpit na iyang sumusunod. Mga pagsulay, mga kalatian, mga kawalan doon. Ang importante magpabiling kang mapainomsan. Dili na siya sikreto igsoon, ako naman ay saysay kaninyong tanan. Ang sikreto sa inyong ubos na lagan, ang pagkamapainomsan. Sikat pagkaniadto, ang pagkamapuganon, ang pagpailog, ang pagpaubos. Kanunay na ko nagipangalias Ginoo. Lord, hatagi ko sa kasing-kasing nga makasunod ko sa mga katawhan kaniadto nga kanunay nagpapanom-sanon sa ilang kinabuhi. Kanunay nagpailog. Hinumdumi ang balang kasulatan kung kinsa itong magpaubos ipatas o kinsa ang magpatas ipaubos. Sa iyo ba ang kasulatan? Dili. O kipamatod anak mismo sa inyong kinabuhi. Sulay lang sa pagkinabuhi mapaamsanon kanunay sa kinabuhi. Diha sa atubangan sa Diyos o labaw sa tanan diha sa imong isikataw. Time will come. Ituboy ka sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Cecil Ampil sa mga Ampil family diya sa barangay Santo Niño Maison sa mga Ampil family. Maayong buntag kaning tanan. Ilabi na sa imong pamilya, Ma'am Cecil. O kadunay mensahe si Pastora Adela Fat. Maayo po makaari mo dire sa Tumunoy Boal Church anniversary pohon Pastor by me last Saturday Sikanier celebration. Wow, salamat sa Ginoo sa imong invitation, Pastora. Although magkaigsunan every Saturday, magagayon ko ni Ana. Ano man, makoy klase, mamatay klase, igsuon. Although doon na tayo masteral, nagpadayon ta sa pagkama sa ato ang libro, pag-comply sa requirements, mao nga doon ay mga invitation. Kung every Saturday, ako ginagipangayos Ginoo nga makatambong ta sa mga buluhaton para sa Ginoo. Every Saturday, every Sunday, tungod kay doon na mga alagad sa Ginoo nga atong ibilin sa trabaho o tahas nga gipiyang sa Ginoo kanato. Mao nga invitation diha sa Plagatasan noon atol mangitog 28. O niya Biyernes man maigsoon atong milabay nga Marso. Wala gid ko kaadto maigsoon kauban sa ako ang brother nga si Pastor Gideon Candelario sa pagpasalamat sa Plagatasan. Mao nga doon naman po invitation ni atong mga panahon na pagka 29 dinhi sa Lower Tuyupahan. Wow! O niya, karon siya. Mao nga sa naman sa Ginoo, although salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Pastora Adelfat.
from Tumunoy, bual-bual sa inyong invitation last Saturday, maigsoon, last May Saturday. Although magkaigsunan ako man nga ibutang ko diri sa kalendar, kaduna ko yung mga although maigsoon ato na sa i-follow up pagkaigsunan kay ang Thanksgiving diri ikaduha man nga Sabado, pizza di City. Ang babalaan na sa nanan ko maigsoon kay moari man diri si Pastor Gideon o niya ana pizza G sa Mayo. Aduna po'y Thanksgiving nga ato nga tambungan. Oo nga, ato na ning gihanay. Ato na ning record maigsoon diha sa kalendar. Ang kini Thanksgiving, asa dapita, asa ang area. Aron ato ma-manage ang oras para sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban sa tanan nga mga invitation. Ini mga adlaw, although doon na tayo mga lakaw karon at doon na tayo gisabutan maigsoon nga karong alas 8 mag-abot ang atong mga kahigalaan at atong mga kaigsunan sa pag-adto alang sa pagpasalamat sa atong Ginoo. O niya doon na tayo mga kauban niya sa palayo, matod pa niya maghulat rami pastor sa mga Luyas family, Pastor Lee Luyas. O niya matod pa niya maigsoon giimbitan siya sa usa ka lagad sa Ginoo nga magkikuyog niya, ingon siya nga okay lang pastor, ari na ko diri mo kuyog nila pastor sa free kay nagka-commit naman ni na maghulat mi nila. Wow, grabe. Una nga mga lagad sige, nagkalain-lain tayo sa simbahan. Nagkalain-lain nga mga karitula, pero anong nagkasabot man diha sa mga bulaton. Ikaw ug ako ang karitula, wala man na nagbase nga makiglain kasi mong isip. Kaalagad sa Ginoo mismo ang imong gitunan Biblia. Kung ikaw ug ako kung imong gikinabo ang Biblia, pareha matag kinaiya mo. Pareha kang manggiluyon, pareha kang manggihatakon, pareha kang aduna kay pagpaubos, pagpahilog, pagpugong sa kaugalingon. Biblia atong gitunan eh. Dili karitula, dili newspaper, Biblia. Hinungdan, Biblia basa. O ikinabuhi ang pulong sa Diyos. Mag-abot ang maigsoon. Kaya nga itong oras nagdala. Labing kamahanan o mahigong maon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pakiguban. Kung pagbantay ka na mo, labaw sa tanan, nining mga matak na akaroon, nining mga dawa, ikaw makiguban sa mata ko sa kanamo. Sa among pag-travel, sa among pagpanaw, kauban sa akong mga ginsakupan, sa among mga kaigsunan. Nini mo nga dapit Lord, ikaw magaunag magulay ang kadaugan kasiguruhan na alanggit ka nimo Diyos. Tabuni kanunay sa imong habiling nga dugo ang among kinabuhi. Diha sa landong sa imong mga pako kanunay kami magapasilong sa kasiguruhan. Wala kami arang mahimo kuno ikaw sa among kinabuhi. Dungog himaya ang alanggit ka nimo ang tanan. Pinagisingalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan magayma. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa imong invitation, Pastora. Ako lang yun nga isulat daan din sa kalendar. Ako kinikirecord din ta mga igsoon. Sikan Saturday. Sikan niya. Milas nga Saturday sa Mayo ako ni nga isulat. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Sa atong kinabuhi nga gibiyag sa Ginoo kanatong tanan sa nagsunod sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Sa ngalan sa labing halagdon ka Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Macasaw, anan usab ang inyong ubos kalagad, ubos nga igala din sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio seats, inyong ubos kalagad din sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Pastor Sapre Candelario manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pag-igambit sa Balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan ang atong oras karon hapit na gyud alas 6. Alas 6:30 naman dahil may isang alas 6:35 sa kapuntakan. God bless everyone. Sa samang takna, sa samang hikayon, mag-uban-uban taong mga lawa, ulubang lawa. Happy Sunday everyone. Happy Saturday today. O lumang na doon na mga panagsimba nini mga daw. Happy Saturday today and happy Sunday by tomorrow. Yan yung ubos kalagad. God bless everyone.